Kumusta mga kaila, mga amigo, labi na sa atong mga followers diha sa TikTok o sa Facebook nga naka-online karon. Ania na usab ang alagad sa Dios magapaambit kaninyo sa mga kamatuoran gikan sa balaang kasulatan. Akong gila nga ang balaang Espiritu Santo mo'y pinakamayong magtutudlo nga gamiton niya nga akong baba aron magapaambit kaninyo sa mga kamatuoran nga nasulat sa balaang kasulatan. Aniya karon ang atong topic, kaluwasan. So aduna kini kauban nga awit, mga kaigsuonan. So unsa man kining kaluwasan? Okay? So mao kini ang kaluwasan gikan sa kamatayon sa sala ngadto sa espirituhanon nga pagkabuhi. Mao nay gihisgutan sa Efeso 2:5.